Levitico Kapitulo 6. Ang mga tulumanon tungod sa mga halad nga nagkalain-lain. Ug nagsulti si Jehova kang Moses nga nagaingon. 2. Kung adunay usa ka tawo nga makasala ug magabuhat og paglapas batok kang Jehova ug makalimbong sa iyang isigkatawo tungod sa gipatipigan kaniya kun gibilin, kun makapangawat, kun makapanlupig sa iyang isigkatawo. 3. Kun makakaplag siya sa nawala ug makalimod siya ni ana ug makapanumpa siya sa bakak sa bisan unsa niining tanang mga butanga nga mabuhat sa tawo makasala siya ni ana. 4. Unya mahitabo kini nga kung nakasala siya ug sad-an gayud nga igauli niya kadtong iyang gikawat kun kadtong mga naangkon niya pinaagi sa panlupig kun ang butang nga gipatipigan kaniya kun ang wala nga hingkaplagan niya. 5. Kung bisan unsang butanga nga iyang gipanumpaan sa bakak, igauli niya ang tanan gayud ug iyang dungagan sa ikalima ka bahin nga labaw pa niini, ug ang tag-iya pagabayran niya og labaw sa adlaw nga hipalgan siya nga nakasala. 6. Ug magdala siya sa iyang halad tungod sa paglapas ngadto kang Jehova. Ug usa ka karnero nga laki nga walay kasaway gikan sa panon sumala sa imong pagbili alang sa halad tungod sa paglapas ngadto sa saserdote. 7. Ug ang saserdote magabuhat sa pagtabon sa sala alang kaniya sa tubangan ni Jehova, ug makadangat siya sa pasaylo sa bisan unsa sa tanang mga butang nga tungod ni ana nakasala siya. 8. Misulti pa si Jehova kang Moses nga nagaingon. 9. Suguon mo si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki nga nagaingon. Kini mao ang balaod sa halad nga sinunog. Ang halad nga sinunog pagasunogon sa ibabaw sa halaran sa tibuok nga gabii hangtod sa buntag, ug ang kalayo sa halaran magadilaab niini. 10. Ang saserdote magasulob sa iyang bisti nga lino, ug magabisti siya og mga sapaw nga lino sa ibabaw sa iyang unod, ug siya magahipos sa mga abo sa kalayo nga nag-ut-ot sa halad nga sinunog sa halaran, ug kini igabutang niya sa haduol sa halaran. 11. Unya huboon niya ang iyang mga bisti ug magasulob siya og lain nga mga bisti ug pagadad-on niya ang mga abo sa gawas sa kampo ngadto sa dapit nga mahinlo. 12. Ug ang hakalayo sa ibabaw sa halaran pagapulawon sa ibabaw niini, dili pagapalungon, ug ang saserdote magabutang niini og sugnod sa buntag-buntag ug pagasuhayon niya sa ibabaw niini ang halad nga sinunog ug iyang pagasunogon sa ibabaw sa halaran ang mga tambok sa mga halad sa pakigdait. 13. Ang kalayo magapulaw sa kanunay gayod sa ibabaw sa halaran, kini dili pagapalungon. 14. Og kini mao ang balaod sa halad nga kalan-on nga igahalad sa mga anak nga lalaki ni Aaron
sa atubangan ni Jehova sa atubangan sa halaran. 15. Ug gikan niini siya magakuha og usa ka hakop sa harina nga fino sa halad nga kalanon ug sa lana niini ug ang tanan nga insenso nga naa sa ibabaw sa halad nga kalanon ug pagasunogon niya sa ibabaw sa halaran ingon nga usa ka kamot nga handumanan niini alang kang Jehova. 16. Ug ang salin niini pagakanon ni Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki kini pagakanon nga walay lebadora diha sa dapit nga balaan sa sawang sa balong-balong nga pagatiguman kini pagakanon nila. 17. Kini dili pagalutoon nga may lebadora, kini gihatag kanila ingon nga ilang pahat gikan sa akong mga halad nga hinimo pinaagi sa kalayo. Kini mao ang butang nga labing balaan sama sa halad tungod sa sala ug sama sa halad tungod sa paglapas. 18. Ang tanang mga lalaki sa mga anak ni Aaron magakaon niini ingon nga iyang pahat sa walay katapusan ngadto sa inyong mga kaliwatan gikan sa mga halad ni Jehova nga gihalad pinaagi sa kalayo ang tanan nga makahikap kanila pagabalaanon. Og 19. Og nagsulti si Jehova kang Moses nga nagaingon. 20. Kini mao ang halad ni Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki nga igahalad kanila kang Jehova sa adlaw nga siya madihugan. Ang ikatulo ka bahin sa usa ka epha sa harina nga fino alang sa halad nga kalanon nga dayon. Ang katunga niini sa butang ug ang katunga niini sa hapon. Sa buntag ang katunga niini sa hapon. 21. Sa kalaha nga adunay lana pagahikayon kini sa diha nga matumog na dadon mo kini ang mga tinipak nga linuto nga halad nga kalanon igahalad kang Jehova. Si Jehova ingon sa usa ka kahumot. 22. Ug ang saserdote nga pagadihugan nga ilis ni Aaron gikan sa iyang mga anak nga lalaki maoy magahalad pinaagi sa usa ka balaod nga walay katapusan. Pagasunogon kini nga tibuok alang kang Jehova. 23. Ug ang tanan nga halad nga kalanon sa saserdote pagasunogon gayud ug dili pagakanon. 24. Og nagsulti si Jehova kang Moses nga nagaingon. 25. Sultihi si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki sa pag-ingon. Kini mao ang balaod sa halad tungod sa sala. Sa dapit diin didto pagapatyon ang halad nga sinunog. Didto pagapatyon ang halad nga tungod sa sala sa tubangan ni Jehova. Kini mao ang butang nga labing balaan. 26. Ang saserdote nga magahalad niini tungod sa sala mukaon niini. Sa dapit nga balaan pagakanoon kini sa sawang sa tabernakulo nga pagatiguman. 27. Ang tanan nga makahikap sa iyang unod pagabalaanon ug kun sablig ang iyang dugo sa ibabaw sa biste pagbalaanon mo kadtong nahasabligan didto sa dapit nga balaan. 28. Apan ang kulon nga lutoan ni ana pagabuk-on ug kun pagalutoon kini sa sudlanan nga tumbaga pagahinisan og hugasan sa tubig.
29. Ang tanan nga lalaki sa mga saserdote mukaon niini kini mao'y butang nga labing balaan. 30. Ug dili pagakan-on ang bisan unsa nga halad tungod sa sala nga niini ang dugo gipadala niya ngadto sa balong-balong nga pagatiguman aron buhaton ang pagtabon sa sala didto sa dapit nga balaan kini pagasunogon sa kalayo.